nga na rang iyang kahimtang mga idol, dili siya maka-revolusyon. Unya kung imog yung revolusyonan siya pag-ayo, mamatay noon. Ano mga idol, oh. Sa bagay, kung imong hinaynayan pagduot ang accelerator mga idol, na makarevolusyon siya. Pero ang gireklamo manggod sa tagiya mga idol kay kanang og na mag-travel siya sa highway unya na siya ay gustong overtikan or kinahanglan siya nga magpaspas kay naay gidali siya. Hinay siya mohatak mga idol. So mo na nga akong paagi diri mga idol kung saon ako pag diagnose aning mga idol kay kini nga sintomas mga idol kay kuan ra magyud siya kanang fuel to air mixture. Basta mga ingana nga kulang sa hatak. Unya dili wala sa ko nagduda sa gasolina kay kung nakarevolusyon na okay naman siya. So but pasabot stable ang iyang supply sa gasolina. Okay ang iyang pressure. So ang akong gipagdudahan ni mga idol pwede ka lang map-sensor, vacuum leak, unya diri pod sa total body TPS sensor. Ano mga idol, mao na atong ngitaon karon og asa dapita nga makuha natong ini nga sakit mga idol. Kaya nga atong unit karon mga idol, Mitsubishi Adventure, gasolina nga engine. Since nga dili na mga idol makabasa ang atong scanner ani mga idol kay nag-error communication man. So bali mga idol, basic diagnosis na lang tayo ni. Ato lang ni i-analyze pag-ayo mga idol og sa kanang atong nauna-unaan nga mo hinungdan. So ato siyang atong hugasan or hugasanan ba kung kuan og asa nato diri siya dapit mga idol ma-fix. Unya mga idol ang akong plano unahon ako tong map sensor niya, limpyuhan nato. Unya dayon ning oxygen sensor, unya kining iyang total body ato ni siyang limpyuhan. So ana lang usang mga idol kay wa tay lead ani kung asa ta dapit magdukuting-ting ani kay di wala may check engine kay akong nasuaban dito mga idol sa sulod sa panel board. Pag on pa lang nimo sa ignition wala na check engine, subot pasabot gituli na ni siya mga idol. Kay ingani nga kahimtang nga kanang kurog-kurog inig revolusyon na gyud ni dapat check engine nga mo illuminate didto. Pero karon wala namang god, so klaro magyud kayo nga wala na check engine light dito, gikondem siguro nila. So basic diagnosis lang tayo ni mga idol. Mama natin ni pandi pangabot lunis pa. Pasun na ba? Mara sa libro at kami sa lunis. Taon. Suman. Awa na ini. Siapa lagi terus ya? Kami tu pak? Han? Buya. Nalimpyuhan na nato mga idol ang total body ug ang iyang map sensor nalimpyuhan na nato. So ato ning panguli mga idol kay para matistingan nato kung may epekto ba ang atong gihimo.
So mga idol, daghan natong gi trabaho diri mga idol, giduki-duki kay mao lagi nga di na nato mabasa ang iyang system mga idol kay di ta makasulod. So una na akong gitrabaho kanang map sensor og kaning total body. Unya pag-uli nako kay kada pag-uli nako sa akong gilimpyuhan nga parts mga idol ako mang testingan. So pag-uli nako adto walay nahitabo kining map sensor, oxygen o kining total body. Walay nahitabo mao ra gyapon. Ako na pong gilimpyuhan ang iyang spark plug. I-check na ako ang iyang mga high tension, wala may problema. So pag-uli na ako dito sa spark plug mao ra man gihapon. So last mga idol nga gihilabtan na ako diri mga idol kini iyang injector. Mga injector niya akong gipang tanggal unya gipang limpyuhan, wala nang lang na ako mabidyo basta kay mao na akong gibuhat mga idol. Gipang limpyuhan ako ang iyang mga injector unya. Pag-uli na ako sa mga injector mga idol, mao na ning nahitabo mga idol, may kausaban na siya. So medyo okay na siguro siya. Testingan nato pagpandar mga idol. So okay na siya mga idol. Dito lang ang konklusyon ako mga idol. Dito lang di ay sa kuan injector. Hugaw siya. So nagkalahi-lahi nang yang spread sa nozzle injector mga idol. So motong pag-uli na ako okay na siya. Dako gyud og kausaban lahi ra tong sa unang imbis nga imong i-rev nimo ay man noon mapatay mamatay naman noon. So okay na siya mga idol. Ako na po ning test drive mga idol. Okay na siya. Dili na siya bintaha siyang dagan. So nibalik nang yang pwersa mga idol. So daghang salamat mga idol sa paglan